Kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. O Bati Albonong Junior, o Bernie Bitok, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000
faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahilibay, kahilibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahilibay, kahilibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kahilibay, kahilibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahilibay, kahilibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Kulang ng iskola so na mupiao ko. Kalami, morning! kalami sa akong kape. Lain ng paminaw. Alas 6:53, Enero 19. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe. Kumusta ka mong tanan? Nang hinaot kami nga nakaka mo sa mga kamitan ng buntaga. O siyempre, labi na itong bagong mata, nagluto-luto pa, gapamahaw, kauban ng pamilya, kauban ng pana, kauban ng asawa, padusan ng trabaho, gapang andam. Hinaot ka, okay ka mong tanan. Martes karon ha, basta Martes, Tuesday yun na ha, inumdumin ninyo ha. Basi mo sipyat mo ana. Kumusta mong tanan? Another day! Bangon! Grabe. Ha? Alright, Ogal. Kumusta man kagahi, Vern? Ay, Ang imong mga paglinatik sa mga biko kada adlaw. lami kayo ang kan, lami kayong gising. Basta galing wapoy sapot ang asawa, okay kayo? Di man gid sa puto ng asawa ko nakabiramax. Ay, siyempre! Siyempre! Siyempre, pag humagpamahaw, naka-cherry Mo na pa rin I love you. bilang isa pa. Mabit ang gingon nila nga, naiubang karon nga, adi kaya pumimado ka ng COVID burn. Masadlok pa kayo mo itong mumata ka. Nga ang imong asawa gahawid sa cellphone tapos gatanaw sa imong hawa gangisi. Nya ka na ba na kinsa ni? Kinsa ni? Unsa ni? Mora mo na, mo gyud ang duha ka pangutana sa asawa nga. Hypertension diretso ang resulta. Kana mo na bitaw asawa nga, kinsa ni? Or unsa ni? Palpitate diretso. Taas ang grabe. BP diretso. Oo. Kuya, mautal na rin ang bana. Good morning sa mga bana. Kumusta mo diha? Good morning ka natong tanan. Og siyempre, Ayaw kayo ninyo ni seryosohan ng mga istorya ni Bernie Bitok-Bitok ha. Kung namoy paminahon nga ka ng mga legit sa ako Pero gusto lang mong malingaw kang Bernie. Ano lang good? ay, bura man kag nag-ingon na. Usa ko di ko masaligan. Masaligan. Ha? Kay... Tahunaw na.
Salig lang, ay Pila na mo, kumpiyansa. pila na mo ka tuig nga kasal? 21 years old? Dili po doy mga 15 years mi ka. Uy, karon mo din yung 15th year, no? 15 years na mo sa akong asawa. So 15 years na siya. Wa pa pili ang among panag-uyab. Oh. So imagine 15 years ka gisaligan. Pero in between nasap na sa mga in between ng 15 years, ha? Di ka magpinarihan ni BW Eugene Onabia. Ay, Nga, wag yun sa bisag anino, bisag duda. Wag. walay mansa, tatsa, walay pakay ang relasyon. Di pareha ni Joey Delistic ka na sa CUMC. Ah. Ay sus. Mugawas lagi sa ospital. Ang asawa mo yung asa ka? Ang problema galing bisag na sa aeroplano, nitindog lang. Asa ka padulong. Oh. Wow, nailine option? Oh. Nailine option ng aeroplano? Siyempre, manghihira yun na. Dili, kiningon man nga, kanina kapag katutok atong stewardess. Alangan naman po dito nimo sa kiling ginawang ang flight attendant. Good morning po sa mga ginikanan diya nga nagproblema kay ilang mga anak. Wanay gawasay. Nagproblema sila kay mo bitaw na uban diha nga namag uban mga resort karon nga bawal ang mga bata. Og even sa mga malls bawal gyapon ang mga gagmayng bata. So, kani, Gusto nila nga ipakamping ilang mga anak itahon luoy kay mga bata na ilang nagitahon na labi lang naka sa syudad. nahumol. Oh, naka sa syudad. Tama. Kaya mo yung magina sila nga, daw be, kanang, di pa yung Japon makasuro yung mga bata. Okay ra ta nagbata po nga nara sa balay tamuhugas og plato. Tapos mukaon bisag unsay lutuon. Juicy pag yun ang anak. Oh. Yeah? Ay, ila ko da kang Rusty Jan, Rayber Jan, Uy, o si- Rafaela Julia. O si Ate Jervel Ann, grabe na na siya ka ng katuyahang pretty nga album. Gil-launch. I-launch siya karon man yatang, usa? Imong anak nanay album. Ikaw naman po imo photo album. Ana. Wa ato nang i-promote diri ha. Pero kani anong akong gisigway kana sa mga bata. Kay karon nang murag nagpagawas ng pasudlo na nato ng mga gagmay. Pasudlo nato ng sa mall ng mga gagmayng bata. Meaning, giluag-luaga na ang kaning Ipasulod do ang protocol. So, karon nano may maginikanan nga anak, no? Puyo, balay, COVID, makapatay. Ano man? Ana, tama. So, ang atong poll of the day, Ang question nato, oh, pasudlo na ba nato ang mga gagmayng bana? bata na siya, bata. Bata day. Oh. Kaya anong giputa magining gagmayng? Pwede alang ka rin yung mga kagahay nga masuroy na sa mall ang mga gagmayng bata. Kaya sa tiyo anay lang ang mall. Musugot na ba mo, ana? Sa tiyo anay lang, ang makagather mong yun og kanang sales, kanay mag yung mga bata. Oh. Kaya ang bata may gustong ato dito na madama yung ginikanan. Oh. Ana. Uyon ka ba nga pasudlo na sa mall ang mga gagmayng bata? Daw yung mga dagko. Pwede ra, no? Okay. Oh! Oo, kay murag wala na. Walang murag. Para ilang mental health, di maapektuhan. Di maapektuhan. Ana. Dili. Napay COVID. Isip ginikanan, dili sa Dili. iyo. Napay COVID. Ako, bitaw, mana mo ko sa mga bata, no? Na-chat. Mana man ko. Ana. Well, beach, pwede. Pero mall, it's not just being, nga kanang abiding with the kanang strict health protocol, pero economical po. Labi na kabalo ka nga Antoy Kingdom na sa second floor. Di ka umatog second floor. Ground floor. Agyan mo kutob. Oo! Dili! Or! Tayo pa sa, unsa naman po na yung ikatulon ni mo? Biki, mura So depende sa kiwing sa afabay sa Jomo. Sabay ito ang gingon galing gabi. Sana siya? So depende sa kiwing. Sama ng kiwing parts. Kanang nahiri. So depende kung siopo or siopa ang kiwing sa afabay. Ha? Depende kung gwapo or gwapa ang naong sa imong bata. Ano din na, sorry? Di kayo din mailhan ba pag mga gay linggo ang inanawa? Di kayo sakit, no? Di kay sakit. Di kayo sakit. So depende kung siopo or siopa ang kiwing sa Kamabay sa Jomo. Kay kung aw kiwing ang Amabay ug Josawa sa di aw kiwing pud ang Amabay o ang Kamabels. Kung pangit ang mamagpapa, di pangit pud ang anak. Ano din na siya?
Tawag na mo mga kagahi. Wala istorya ra gud na. Discrimination Pero gihapon. dito mo mag-usa kang Bernie ra mo mag-react ha. Oo. Dito mo mag-react. Anyway, gusto na mo nga medyo makuan mo, malingaw mo ni ining ato ang buntag karong buntag. Sabay sa inyong pagpangapi karon diha. Kamo nga naminaw lang sa radyo, medyo balhin daw mo. Gansi mo perminti. Balhin daw mo sa Facebook ron kay naami itanyag kaninyo Ay, nining buntaga. Wa ra ba ko nakasudlay karo buntaga nganim day wa ko na briefing nga gwapa mali ni atong kuan di. Inyo ba nang na-briefing ng bayhana na nga di ko tawagon og Manong Art o Kuya Art or Uncle Art? Kamo gani, Istin og Imyat. Inyong unsa. Di imi pwede iser. Ngano man? Ayun, Di man may principal. Oh, art lang yun, art. Kuya, pag mga gwapa, sexy, Oh. mutya, magandang dilag, inag yun nga, unsa lang ha, art lang og Bernie ha. O pwede kang Tito Bernie. Di. Kay Tita Bernie taman siya. Di, ani na lang. Pero kang art gani, ayaw gino, lalima ka one tayo na i-guest rin yung nga, tinuod na noy art. Uy, buang. Lain Di na lang kung gwapa para dila po kay maglisod ang guest nato kay basi maulawan masayo pa. Pwede babe na lang, babe. May buntag babe, han ana. Pwede. Okay ra, no? Pwede ra. Therefore, sige, ipaila-ila ni Be. Kaya nga, nalingaw ko sa storya ani ni girl. Sa istorya. Sa nalingaw ka sa? Sa istorya ni girl. Istorya na yun, ha? Kanina, magkakilaki sa din na siya, eh. Pagkita din mo nga gwapa. Hi, girl. Kailangan ko sa iyang istorya. Hi, girl. Lumang tugtog yung mga Hi, karamdaman. girly, balaba. Good morning, Nimo. Mata na, day. Oy, konsyal, mata na. Gimingaw namin, Nimo. Okay, mga kagahi. Yes. Ha? Gwapa kayo nito morning, pampagana, ha? Makagahi. Usa ka kanhi Miss Cagayan de Oro. Okay. Nga karon may na kay mubumba. Ha? Kusog na po rin siya mo pasirit. Dili kay bumbero man. Ay! Nalimang ka. Bira rabit na makadungog ka. Mutya. Kasagarabe pag beauty queen mo padulong na sa mga flight attendant, Fashion model. fashion model. Artista. Yes. Ah. Pero dili day tanan. Ang uban nagbumbero. Oh. Ha? So, ang tawa na kay, para gender sensitive, bombera. Lain. Murong mas certified gahi kabay. Makauban nato si Fire Officer 1. Angel Carbajal. Carbajal Obalde. Hello po. So, new means na siya. Kaya namin ubas Yes. na balde. Good morning! Hi, Angel. Asa lang tayo mo na? Hi, Angel. Beautiful girl, wherever you Ang iyang mute. Nakaunsa eh. Kuha na dia. Diyan. Kadali lang Angel kay ang imuhang what imong Ano. Hello? Good morning, Angel. Uy, bakit wala siya? Ano wala sa dia? Tolets, tabang. Diyan lang ha. Basig na ilang ang audio ato lang i-change ha. Aha. Diyan lang kayo ha. Basig Aha. Nana dia sa ato ang Zoom. Na. Okay na. Na. O murag ni tingog na siya. Angel, good morning. Nara, gimute. Nara, good Ayan. morning. Okay na. Good morning. beautiful girl, Nara. magandang dilag, puso ko yung nabi. Lahira tong energy basta nga niyang guest. Good morning, Angel. Good morning, Art. Good morning, Bernie. Thank you for having me this morning. Si Art ay ang tawag sa mo ha. Salamat. Ay, Angel. Yes. You were the Miss Cagayan de Oro in 2011. Yes, actually po, 2011. That was 10 years ago. Nag-eskwela ka Mag- 10 pa years ba ago. ato, Angel? Nag-eskwela ka pa ato? Nakahuman ka Yes. ato? Oo, kuan pa ko, kamulog pa ko ato sa akong 4th year in the College of Nursing sa Capital University. Ilang Joey Deliste. Oo. Ng eskwelahan. Oo, nursing. Oo, nursing. May Yes. gini ni mo mahal kay may ni mo. May yun din mo inject. May mo inject. Yes. Nursing. Angel. Yes. Siyempre, kasagaran sa mga mutya, ang ending ana, fashion. Model. Model, flight Artista. attendant, artista, tama. Ana. Tapos, or entrepreneur. Yeah, pwede, negosyante. Oo. Entrepreneur. Yes. Oo. Nga nung si Angel, ni sulod mampod pagka bombero. Tama ba tong huna-huna, panaghap ni Bernie nga hilig yung kag mga pasirit? Kuan, basically manggoda. So ang akong field of
profession is naa sa medical field or sa health and safety na field. Nag-enter ko sa akong career life as an occupational health and safety na nurse sa ka-industrial company. And so, with my experience there, napansin ako nga what I do in the company is what the Bureau of Fire Protection does in the whole Philippines. So I consider the opportunity since my sister, who is also the spokesperson of the BFP National Office, influenced me to join the BFP. Kadyo lang ha. Basig kuan po ni. Dali ra kay ang pagsulod anak kay gwapa man. Igo ram lagi kuan dia gipasulod la. At least na paghatag sa katumbayo dita. Niingon na. Ya, kabalo ka mga bumbero. Nakugdugan. Oy, pag-an, oy. Pagan. Ikaw dito mo siya ng Cagayan? Ikaw dito, Miss Kagay. Oy, Approve. Approve. Ay nag-training day. Actually po sa lahi manggug ko nga region nga nakasulod, no? Nasa Calabarzon, Region 4. Sa Luzon Dito po day ka? nagka-opportunity, Ngano niabot man ka dito, so, Miss wala gid sila Angel? background pa. Ngano niabot man po ka dito? Kanang naamang good na siya ang pag-entry man good nato sa bureau na atay ginatawag nga recruitment quota. So sa meaning to katong say, time- wala sila kailan nimo nga mutya ka. Wa sila kabalo na. Wala. Not all of the board members sa hiring recruitment that time had an idea nga na ako experience or a record ana. So, Wala ba okay nimo siya na nga miss? tanakon. Wala ba nimo na miss? Gawa pa ka gimingaw sa nga magrampa-rampa lang ka, Miss Angel. Actually, Art and Bernie, no, grabe gid ka-loving ang Cagayan de Oro City because pagbalik na ko sa daghan opportunities gihapon na-invite So karampag yapon ka nga naka-uniform. activities. Pero dili na kayo uniform, so this is work activities. But naagap na yung Kanang galing sa screen na makita namin. Karon pala ka na naka-uniform lagi ka diya. So balikan lang. Balikan lang. So niagi gyud gyapon ka atong mga nagkapita-pita nga training, kamang-kamang nga training, tanan ana. Yes. Katong tanan nga giagian ni Harold Kabasan, Si Harold to tama. Sir Harold. mao po to giagian nimo, Angel? Yes po, oo. Although si Sir Harold is under na siya sa special rescue unit nga kanang training. if Okay, I'm not special mistaken. child man na siya. Special. Or lahi po ng training Uy, ni Sir Harold. So, Oo. if ever lang na siya yung special training. But naamang good yung mga special trainings gihapon sa BFP. Actually, Kagay Art, nakita gamay nga picture niya diya Kagay Art nga nagkapita-pita siya. And it's so unfair. Nga bisan nagkapita-pita na siya, gwapa lang gihapon tanaw. Kita, nga bagong ligo, Pita nagdaong. pita nagnaon. Muna kung gika kuan diya. Ito, Angel, nakoy pangutanan nimo, Compliment ba Miss na, Sir Angel, ha? Bernie? O, Yes, ingon ani kay, Art, you are in our show right now, tapos Yes po. we are being watched and followed and listened to thousands of individuals, no? Sa ginana. Ang ato magani nga, kanan di ay, nganong sa kaning kaya bago di ay, di man ka, di po siya burn nga para ito mga Buff brusko. nga murag gym. Oh. Meaning, kaya kay kabalo ka nagkinahanglan pagyapon ang Bureau of Fire karon og mga fire officers. Meaning Yes. to say sa imong Kaayo. physical build kaya di ay nga malampasan, kaya mahuman gyud ang training. Yes, actually, Art, no, namang gihapon ko yung background in fitness training before I entered the BFP. It really pays kung naa na kay conditional training experience, labi na sa mga long runs o sa kanang endurance good nga mga activities. However, the good thing is naka-witness pud ko nga there are applicants nga wala gid background sa physical fitness. Nakabasa Although gyapon to naay mga sila. time- naay mga time nga mo trip gyud ang ilahang stamina, but because of the gradual process of conditioning you to be a bombero, maka-adapt imong lawas, especially pag naka-mindset ka nga mo na gid ni atras. Kay ako lang dahil, nagunahon lang galing ko. Gihangak na ko. Oh. Miss Angel, basig dili pud ka ha nga na ay tuyuon lang nga sunugon anang usa ka lugar para ikaw gyud ang mo Ay responding. wala po, grabe.
I don't think so. Oo. Nahirig yun ang Kani, masunugan. ang imuhang isa sa mga designation karon diya sa Mm-hmm. Bureau of Fire is editorial staff. Yes po, Ah, sa Public sa information Unit. information unit. So meaning to say ikaw ron ang murag media nga information officer pod sa BFP. Yes po, exactly. Oo. We are a unit and I'm one of the team po. Okay. Kanang Miss Angel, Yes po. kindly encourage young women, ladies, teenagers, no? Nga naminaw nato ron nga unsa, di sila mabalaka if they want to be in government, to be in the military, the PNP, the Bureau of Fire, no, or sa jail management nga base o ba nahadlok lang kay base kulatahon media Yes, you unya know. ikaw ang usa sa nagpamatuod nga kaya din na please inspire them. Okay, so sa tanan nga atong mga kababaihan nga gapaminaw karon or unya after the recording of this live, I encourage you na i-change lang inyong mindset about gender because kita sa as mga babae naagyud gihatag si Lord sa ato ang character na wala pod sa ato ang mga kauban sa kalibutan ng mga males. Of course, our mindset sa uniformed personnel in general is to be at par or to collaborate with our the opposite sex, no? So it's not about what you cannot do. It's about what you can give to the organization. So if you think naa kay mga asset or mga skills and abilities nga mahatag sa organization, for sure the organization or the uniformed organization will welcome you. So kami naman sa uniformed personnel no gina-assess man gyud sa ato nga mga leadership and management team kung asa ka maayo ibutang. Napud tay mga personnel, for example kani atong mga men in the service, ang gid kayo sila sir sa ato ang fire stations no doing the operational activities like fire suppression and special rescue services. Okay. Now napud tay mga females labi na ning mga nurses nato nga naagid sila sa medical first responders team. Now Alright. for other women nga maayo sa mga administrative skills, naa sila na belong sa atong mga administrative offices where they cater client concerns kanang mga concern kanang mga moadto sa stasyon kini problema atong mga ladies ang mga Mao ga-receive sa din ila. gibutang, Ayan. mao din Mao gibutang din ni siya sa gibutang, ma'am. kuhan information. Yes. Kay pwede man ni nako i-co-host diri ba? Uy! Pwede gid sa Tayo pa sa Angel, ako na ibalaan mo lang, Yes. Angel Carvajal lamang yun. Nganong na naman kay Dash nga Ubalde? Meaning to say, minyo na ikaw lang ga. Yes po. Okay, nahuman na recently nga itong lang, show last mga higala. Dagang salamat, Angel. Teka muna na lang ko yung last Asa man? critical question. Critical. Nalang ko yung critical question na Angel, pwede ni mo tabagon or dili? Kaya nakita na ko Hindi naka-uniform. makulbaan ro ba ko pag manutana ka ko yun. Naka-uniform na ba siya karon no? Angel, unsay mong lower karon? Ayaw na lang patindog. Sorry. For Zoom meeting. Mo galing ko nga critical question. For Ay, asa man si Mr. Asa man si Mr. Connected? Bombero po ba si Mr.? Yes, Ay, Art. Nasa sa Bulwa Fire Station. Oy! Hey! Kwan, fire officer, sir. Sige, bumba, bumba. Kasi pangalan ni Mr.? FO1 Ubalde. John Ubalde. Ay, FO1 Jan Obalde. Good Boss! morning ni mo diha. Bumba sa buntag, bumba sa udto, bumba sa gabi. Sa pagbomba ni mo, FO1 Jan. Sa diyan si Mrs. Gibombahan, si Mrs. Food hilig pasiritan. Thank you so much, Angel. Thank you very much. Daghang kayong salamat. See you so at least Thank you so much. nanamik connect dia sa BFP. Okay? Daghang salamat. Anytime. Thank you. Thank you. Galing. Natens ko ato nga pangutana da. First thing ko ato. Alam nga, basi mutindog lang po siya kalit niya. Lisod po. Ana. Kasi imo yung gipungan ba hindi mo tindog to bi. Ko sayok sige ka kanip. Ayaw, sad. Uy, kay Ubaldi na ba siya? Di na ba Karbahal? Mayintag Karbahal na to siya. Oh, sabagay. Bitaw? Alas 7:15. Ano yan natong mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi
nga balita. Ang mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Grabe. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kamo-kamo. Talagsara kayo mo nakadungog ni ini. Nga klaseng berry from Latin America. Very high sa vitamin C. Unya, grabe nga very powerful antioxidant. Naana kini karon sa mga butika sa Cagayan de Oro. Sa dihang amo kanang gipromote diri ang Cherry C, kaniadto 799 pesos na per box. Alright? 799. Kabalo ba mo mga kagahi nga kini ang vitamin C nga nay kamo-kamo karon tungod kay makatabang kami nga makapapiskay sa atong lawas ug at least sa COVID kita maprotektahan. Ang kamo-kamo extract 499 pesos na lamang. Mapalit kini sa Save All Pharmacy ug Diamond Drugstore sa Kogon, Farmasya Ko sa Hayes Street, Tan Pharma sa Carmen ug GIF kon GYF Pharmacy sa Balulang. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang duha ka drug pushers sa managlayong buy-bust operation sa Davao City. Sa Talomo, nakigpinosila ang usa ka guard nga si Bewolf San Marquez. Human hibawan nga pulis ang iyahang katransaksyon. Nakuha kani ang shabu nga nakatiran og 25,000 pesos samtang sa barangay 76-A ni bunot sa siyang armas ang 60 anyos nga si Alfredo Tampos na bawi kaniya ang shabu balor 10,000 pesos. Pipilapod ka mga drug personalities dakpansab sa buy-bust operation sa PIDEA. Sa barangay Baan, Butuan City, arestado silang Fritz Gerald Templado, James Philip Morano og Ivory Giduman. Nakuha kanila ang 10 gramos ka shabu nga gakantidad og balor 60,000 pesos. Sa Talomo, Davao City, arestado silang Totong Alfici Jr. og Joel Kinain nga naasulod sa usa ka gitawag nga drug den. Nakuha kanila ang shabu nga balor 2,000 pesos. Sa barangay Luinab, Iligan City, arestado si Wilrap Losorata nga nakuhaan og balor 35,000 pesos nga shabu. Ug sa barangay Tawagan Sur, Pagadian City, arestado ang usa ka Roden Wahab Amang nga nakuhaan og 2 ka putos nga shabu nga balor 31,000 pesos. Arestado ang usa ka gikentapang wanted person nga dunay patong sa ulo nga 1.2 million sa barangay Banas, Lianga, Surigao del Sur. Suspect Marcel Tejero nga nalambigis pagpatay sa 3 ka tawo, pagpanunog ug pagpangawat sa usa ka eskwelahan. Suspect 5 na katuig nga gatago-dago gikan sa mga otoridad. Ni surrender sa kapulisan ang 18 ka mga miyembro sa CPP-NPA sa Caraga Region. Bit-bit ang klase-klase mga armas ug bala. Gitunulan dahil sila og assistant sa gobyerno ug tagaan sa og panginabuhian. Extended ang business permit registration ug renewal sa Cagayan de Oro City. Imbes nga Enero 20 lang kini ugma, kutob na extend kini padulong sa Pebrero 26. Human giaprobahan kini sa City Council gahapon. Gipasigarbo sa lungsod sa Tagaluan, Misamis Oriental nga miubos sa hingpit ang COVID cases sa ilang lugar. Ani ang pahayag ni Mayor Gomer Sabio labot sa COVID-19 o health protocol sa Mayor, good morning kanimo. Kani nga unang pangutana, Mayor. Kaya ba sa lungsod sa Taguluan nga mamalit na lang ang LGU Taguluan o bakuna alang sa inyong mga tao? Kung atong basihan ang total population sa Taguluan, more or less mga 80,000. So kung atong basihan ang panudlanan sa lungsod sa Taguluan, sa akong tanaw, dili kaya. 100% mo rely ta dito sa national government. Pero sa ako pod, isip lugar, akong gilantaw, kung ugaling dili kaya sa national government,
So muna nga nag-allocate pug kudaan sa akong budget for this year 2021. So gikan sa 5% calamity fund na ako i-allocate nga mga 3.8 million. Naana siya sa mga 1,200 ka mga tao. Ang akong priority ana unang-una siyempre ang atong mga frontliners. Then ikaduha katong atong mga very less fortunate people. Naapag akong gigahin sa gikan sa 20% development fund nga 4 million. So duha ang akong gikuhaan sa pundo. So kanang 4 million siguro naana siya sa mga 1,000 siguro mga 1,400 kapin ka tao. Sa na enough na siya. Dili na enough. Dili enough. Dili na siya enough. Then sa ako po na nga budget sa Mayor's Office Tibali, aside ana, naapod nag-budget ang atong sa MHO. Makaya ra siguro namo pod kay naman pod sa ato sa MHO, naman po yung mga drugs and medicine nga ilang gi-budget. Then pwede man nato na magamit as vaccine kay drugs and medicine man. Naila ang taguluan nga labi na sa imo nga pamunuan kanini ang tanang yung mga pamilya na apuran sa mga ayuda, mga hinabang. Ana agyod ikaw gapanghatag ayuda kanila. Ang ayuda ba sa lokal ng gobyerno or sa mayor's office hantod karon kapadayon gihapon? Aside sa tambal, mangayot sila o ginagmay nga ayuda may tungod sa ilang mga problema. Then ato silang tagaan og cash. Then ato tong ihulog as cash assistance. So nag-start na last year pa, last 2019 paglingkod nako last July. Pag-start nato this year 2021, subo lang siya tungod kay pagbalik nako sa opisina, ako silang gignan nga pasaylo ako ninyo kay karong panahon na dili pa ko makahatag sa inyo tungod kay wala pa man na deliberate, wala pa na approve sa SB ang budget sa 2021. October 16, deadline to for submission. Then, ang balaod nag-ingon nga on or before December 31, dapat ang budget approve na. Anong wala pa nila ma-approve? Sa ilang deliberation, wala pa man sila mahuman. Dagan pa sila, wala pa nila mahuman tungod kay doon na pa to sila ila pang review maayo. So siguro nalangan siguro sila kaysa akong nadunggan nga matag-usa ka mga department head. Sumurga na ang nitabo lugar sa ato karon nga medyo naputol ang atong maayo lugar nga gisugdan nga ihatag nato unsay para sa katawhan, walay paglantaw sa bulok sa politika, walay pagpili sigon sa kinsay angayan nga atong tagaan. So naputol tungod lugar kay wala pa man lagi ma-approve ang budget for this year. Daghang salamat, Mayor. Alas 7:23. Good morning sa tanang mga taga-Taguluan, Misamis Oriental. Okay, ito na po ang Buelta ni Art. Ladies and gentlemen, the 3-time Golden Dove awardee, Mr. Art Bonot Jr. Basta Junior. Humuk. Saan na? Di na dub man na, karaan naman ang anak. Saan na Anak naman ron. Ah. Na, hu. Again. Hu. Ay. Oy, gani, mga piling sa business permit ba? Kung naiipasa, ayaw pagpaluya-luya. Ayaw hulati ang deadline. Kay basin, ikaw madecline. Istin kay peg ding nami pa. Sama na lang sa business permit. Maay kay daghan ang unang nag-submit. Pero daghan paghapon. Ang ngayon wa paghapoy panahon. Kabalo man unta kano sa taman. Imo na unta kining giatiman. Ayaw na pagpa-remind. Kay kabalo ka nga ikaw mabihind. Hinuon dali ra magbayad og penalty. Kana jud ang sad reality. Pero ang trabaho sa uban, imong gidungagan, gipalapdan. Imbis tahi na ang atimanon sa mga LGU, naapadayon sila sa imong mga dokumento. May gani, buutan kining naa sa pwesto. Naghatag og extension para kanimo. Palihog pagsayo,
para trabaho di maargabyado. Tip para di makalapas sunod sa deadline requirement. Aron di malangay, kinahanglan mo ang time management. Time. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Verde cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Oh, lamia, oy. Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Balik diri sa gahi ni ba? Ikaw pa magyapon ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, daghan na kita nakita sa mga internet karon ba nga ang mga tao lagi kay tapok-tapok na, may mga kuan. Medyo murag relax na kayo. Relax. Abi Relax kaya na. lang wapay COVID, wanay COVID. Correct, Ha? correct, Abi lang correct. na bakuna. Pero wa pa gyapon puwas ang pagronda sa Regulatory and Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro sa mga establishmento. Ato daw ning kay siyempre mapatuman pa man gyapon nato ang minimum public health protocol. Tanaw nato karon nabay na sampulan kay murag ubay-ubay na. Aniya. Kaya kung madakpan mo, hindi aguroy. Mangusa na yun. Para di mo mag-aguroy, hala, paminaw mo karon kay naa kauban na mo si Attorney Igay Uy. Para lang yun mo rhyme yun ha. rhyme. Aguroy. Good morning, Attorney Igay. Good morning, attorney. Good morning, Bern. Good morning, Art. May buntag sa tanan. Attorney, unsa man gahi pa ba? Gahi pa ba, attorney? Gahi pa bay. Ay! Kung ganahan ni Attorney. Attorney. Attorney, medyo sakop ang yung kaganina. Murag, dagan na may kakakita sa Facebook nga murag chill na kayo ang mga tao, attorney. Lagi, sukad nga giluagan ang restriction sa curfew o sa edad. Murag ang feeling sa uban, no? Or daghan gyud ang feeling murag okay na. Murag wala na atong likayan nga virus. O nang double time sabta, medyo nagdako atong salid sa pag-enforce aning mga health protocols nato, Bern and Art. Matulog pa ba ni si Attorney Igay? Oy nga, kada gabi ga-surprise inspection ba mo sa mga establishmento? Yeah, talag sa rasa, di sab ko pirmigid ga uban. Although kinanglan dunay uban nga inspeksyonon nga wadto-adtuan ko gyud kay
kana bang mga grabe na, medyo sobra na ang maskigyon sa nagsita, pabilin na gihapon ang violation. So banan na po ang inspectorate team, namang gitay team nga regularly ga-monitor, ga-inspect ani. Mo na nga adi sad gyud kanalagsa from time to time ga uban gid ko sa magabi ilog ga-inspect. Unsay kasagara attorney mga palusot aning bisag nasapnan na o ngano ngani? Unsay kasagara mga tubag ani nila? Medyo dili kayo akseptado nga rason kay mo ingon man di man gud mo sugot ang customer, masuko man gud. So munang gaingnon nako nga karong panahon na sa pandemya wala na customer is always right. Kamo ang always right kay kamo ang gapatuman So ang ilahang ang tinubagan sa mga tag-iya sa mga establishmento sama ra po day halos sa tinubagan sa mga bana nga masakpan, attorney, no? Unsa man to nga tinubagan? Kanan niyo na kinsa man na imong ka-text. So ang perming salaan ang nasa nag-text. Ala nga gibinuangan mo kana sila may nagunaw nag-text. Pero attorney, kani sa mga dalan nato ba? Nagkadaghan man yung mga bata diha ron nga manuktok og mga Mosa ni isa karon nga trending nato ani. Unya kung dili daw matagaan, attorney, ilang paghampason o kalabayon ang mga sakyanan labi na diha sa may bandang kauswagan padung sa Gusa area. O kani pong kuan gikan diri sa Gaisano padulong sa SM nga dalan kanang diha. Diha. Agoy, may galing na ma-report atong mapadala na dito sa kapulisan, no? Kay kadalanan man atong apilon sa bang RTA. Kay ang atong ang law enforcement cluster sa Operation Center, dunay atong gihimo ng mga subcluster. Business compliance muna karon ang gitrabaho sa RCB, ay mga negosyo ang gatan-ahon. Dayon dinhisab dayon sa roads compliance, na diha ang RTA ang lead diha. Uban ang LTO, LTFRB, kay sa pulisan. Lately mo ni karon ang mga post ug kakita nato takul bara man ni kay kusog kay mandagan po dayon. So agdon lang ang 15 manda ko mandagan tapos pag mamingaw balik na pod. Tao sa na nagalinta actually na picturean gapang sa labaon ng mga windshield. Mga windshield. Sumo lagi na mga bata nga badlungon. So kinanglan gyud ang medyo double time sa bani sa atong road compliance. Of course ang RTA uban ang kukpo, of course kay tigali bitbiton sab nila ang CSWD, DSWD kay mga minor de edad kini itong rescue para ma-rescue dadon dito sa asa katong mga butanganan sa mga bata nga gi-rescue para ma-rehabilitate kung pinanglanon. May dunay intervention nga mahatag nga eksakto. Attorney Egay, kaning sa mga mga violators sa kaning COVID protocols, unsa man ni? Diretso warningan or diretso dayon hatagan og kanini ang unsa ni mga violation receipt? Naay OVR nga ma-issue kining ang naay ordinansa karon ang face mask o ang distancing. Adunay ordinansa diha so mo nang ma-issuehan og mo man gini ang common violation. Ma-issuehan dayon og OVR na di gani ko gusto unta mo hisgot og penalty kay kanang 2,000 lumalabay ra na although sakit sa bulsa. Pero ang ultimate penalty man diha matakdan tag virus. Correct. Dili man gyud ang katong 2,000 matakdan tag virus mo nang ultimate penalty na kung matakdan tas virus na bugat niya i-confine ka for 14 days unya maig makasurvive pananglitan og makadaog ang virus pildita cremate diretso. Attorney Egay, nay pangutana diri sa ato ang usa sa mga viewers nato nga pwede ba ang citizens arrest? Kay kulang man daw mga pulis, no? Pwede ba ang citizens arrest kung naa sila makit-an nga gasupak sa health protocol sama sa di magsulob og kanang tarong sa face mask? Unsa daw himuon lang mga sibilyan ani kung walay pulis silang makuan? Yeah, mas maayo nga ready ang number sa pulis, no? Kay so itawag lang nila sa pulis. Mas maayo kay lisod pod og i-expose sila sa hazard, no? Sa pananglitan musukol, mo resist unya doon na niya na may tabo nga di maayo. So akong suggestion dia is ready lang ang number sa pulis para matawagan diretso kay after all spread man sa mga presinto na tagdool-dool. And kung naay mga pananglitan lang, presinto or pulis nga dili mo responde, then ato ipaabot dito sa city director. Kay balok ko nga si
Colonel Dampal, atong City Director sa Kukpo, abtik sab kay nimo enforce sa mga health protocol. Okay. Attorney, ani lang, daghan po kay karon na kanang mga open na mga food, si tawag na bazaar, mga kanang mga kuan karon kananan. Unsa kay basic protocol karon? Mosulod, mag-alcohol, mag-face mask, face shield. Tama ba mo papagyapon na attorney, no? Mo gyapon ang basic, no? Okay, Foot okay. bath, thermal scanner, alcohol. Okay. Og napagyapon tong fill up attorney, napagyapon to dapat. Yeah, health declaration kinahanglan gyapon to. Okay, tapos Kaya ayon ang tracing. Tapos tracing. ang pagsulod din dito attorney, ang sa lamisa mo gyapon to dapat sa usa ka lamisa Latang. usual nga kung unom Tulo na lang. tulo na lang, Brianna ba? Tama ba? Yes, eksakto. Dayon ang total capacity dili mo lapas sa 75% sa area lugar sa total capacity sa area. Kani attorney, mo yung mas lang nga, pamilya man mi yan na ami daan kauban mi sa balay. Naguban mi sa Na balay. di mi pwede magbulag og usa ka lamisa. Actually, pwede ang family under one household. Pwede kayo kaysa after all sa balay gauban man na So, sila. Pero dili pwede nga paranglita dunay anak na naminyo na naglain. Andi nag-uban sila. Lahi na dili na one household. So, padtong under one household. Now, So problema din kung mag-uyab attorney. Apo di mag-uyab man ta nagkita ta dito lang kasapi kasi long distance relationship lang sa atong kaon. Magbulag sila ana attorney. Magbulag sila na attorney. magbulag sa lingkuranan pero dili ayo lang magbulag sa ilang gisabutan. Attorney ato po rin ipahibalo sa publiko nga naman ko tayo mga security personnel. Mga security guards ba? Security guard. Mga kagay. Mga among tigpanubaya. Ani. Ayaw ninyo singkahi ang mga sikyo. Kay gatuman rapod na sila. Naman kung may madunggan attorney nga. Luwi kayo sikyo. Oy, nako'y nakita na yung kailan ka nako. Napay may anak. Kailan ako. Kung saan man na attorney nga usahay, ilan bitong gina-anak na ang ka ng mga security guard ato sa mga establishmento? O sa may muna ng mga klase mga customer ni anak? Mabi na, daghan gihapon ang report sa ako niya na. Ang akong advice sa ila, panawag og pulis kay mamugos gyud niya labad ayo ipasulod. After all, isa ra man ka customer kaysa mahasol kadtong uban nito manggubot unya na gasulod. Pwede po na attorney nga namis sila batuta. Pwede ba namis sila batuta nga bukbukon lang diretso? Pwede po na dili po. Ayaw, di lang. Ayaw. Ato sa panawagan po attorney sa mga establishmento nga kung magkuha po mo guard, ayaw po ng mura grade 6. Nga mura po gagmay kayo nga dagko kayong uniform, mura di masaligan. Dapat pareha po ka dako ni attorney Igay. Dapat ka ng kulba pug barog po. Di ba? Tama po na attorney. Sakto ba na. Lang ang guard na bearing yun nga mo disiplina. Sakto man Ang ako lang, kanang customer nga labad, sa pagsulod pa lang, hawod na kayo, na ayaw na ipasulod. Ayaw na ipasulod. Kaya may tabo na, manggubot lang na sa sulod na mga uban customer mahasol. Tinood. Attorney Egay, sir, kanang pahimangno, balik service, ato mga tao, sir. Labot ning ato ang health protocol. Lagi, balik-balik yan na to ni, kay unsaon taman nga, mo magining paagi nga malikayan na to ang virus. Kay ingon palagi sa mga eksperto kadtong original nga COVID virus mawala man to siya after 14 days mo man ang dunay quarantine period nga 14 days generally lugar. Now ingon ani kung tanan taos kalibutan matulog for 14 days and then on the 15th day mo matata wala na virus atong kontra. Pero di man pwede matulog tang tanan duha ka semana. Mo na nga dunay mga non-pharmaceutical intervention, face mask, face shield, disinfection, distancing, para malikayan ang virus pagtabok-tabok. Ang importante din nga musubay kita sa gabayan kay baluta unsay rason nganong naay mga gabayan. Dili kay musubay kita kay mahadlok kag dakpon. Walay relevance kanang penalty kay ang ultimate penalty matakdan tas virus, mamatay ta, makremate. Muna ang ultimate penalty. So kinahanglan musubay kita because we know the reason. We will comply for the right reasons para makatabang ta sa tanan dili lang sa gobyerno, sa atong silingan, sa atong mga kinabuhi nga dili matakdan sa virus. Okay. Daghang kayong salamat Attorney Jose Edgardo Uy, ang ato ang man on the ground. Yes, ang ato RCB chairman. Thank you so much Attorney Egay. Salamat attorney. Salamat kayo. Salamat sa gayon, may buntag. Alas 7:40, mamugas amigong mangyak, musunod na. Kainin
Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you, fans. Thank you. Alas 7:42 na niya na itong gugmang giyahak serye! Thank you, fans. Samora to, alas 7:42 na. Siyempre, ang gugmang giyahak natin ay atid sa atin ng Miramax Capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Miramax Capsule! Mas gahi! Mas nami! Oy! Magbilin dahil mi diri sa home radio. Kung namang yung bang muani din tandari mo palit. Magbilin lang may pangitalan ninyong gwapo na mga technician diri. Kung gusto ninyo. Kung single woman, willing daw among technician nga mo demo. Kung single mom or layo ilang bana, pwede daw mo demo dali si Boss Dodo. Si Boss Tolits. Ambot lang ni Danilo. Ay mo kabalaka. Sino mo ingon nga burn? Di man may kailangan ng Miramax burn. Sa pagtuni mo sa ako burn, tiguwang na. Di na mugay. Boss, pagkagarbuso, gigyan mo boss. Kaning kalibutan na daghan kay mga garbuso. Garbuso, sobra pa sa pari sa garbusa. Ha? Mao lagi. Gay palagi, pero ang problema. Sobra kayo si trabaho, sobra kayo kapokus sa negosyo. Sige bike, sa pa na inyong mga gabuhaton diha. Mo nang pag-abot sa inyong mga panimalay, inyong mga asawa gabagot-bot. Oh. Sige lang daw kapalit gastuan ng accessories imong motor. Sige lang kapalitan ng mga accessories imong bike, pero wa na'y kuan. Wa na'y duk. Sige lang kakapoy. Oh, ha? Wa kay pulos. Mo nang kailangan kag tabang sa Miramax Capsule. By the way, di ay, ang sabot na to, pampagahi. Kung gamay gyud ha. May na magklaruhay ta ang sabot, gahi ha. Pero kung gamay gyud ha. Ay mo kabalaka, FDA approved kini. Og 100% herbal. Okay? O, klaro dili? Okay. Og siyempre, mayong buntag diya sa sabroso tsokolate. Kung kamo hilig magsikwate, hilig magchampurado, o gusto mo ka ng choco, o ka ng chocolate cake, kani ang inyong nindot sabroso tsokolate. Purely made of pure cacao. Mo nang mas lamis. Sa dito lang, healthy kayo ni ang kwan. Sabroso tsokolate.
Labi na ganang sikwati niya, pait-pait pero very healthy, daghang kay makuha ng mga health benefits. Ang Sabroso Chocolate, available na sa tanan mga parmasya o mga convenience store. Pangitalan ninyo ang Sabroso Chocolate. Camigen's finest chocolate. Again, kung di mo hiling magkape, di mo mag-green tea, magsikwati na lang. Kung magsikwati na malang mo, dili na mo sa tabliya na purely made o pure cacao. Sabroso Chocolate. Okay! Para protektahan ang mga kagalingon, labi na sa mga gatrabaho diya, dipinsa permente, dipinsa. Mag-vitamin C. Nanami Cherry C, ha? Ang Cherry C, $4.99 na lang, di ba? Barato na, no? $4.99 na lang with sa kamo-kamo extract ni makulba ni. Available na ni siya sa Save All Pharmacy o Diamond Drugstore. Diya sa Kogon, igna nga asa tong Cherry C. Sa gahi ni Bay. Nadiripod sa Hayes, diri sa Hayes Street, sa Farmasya ko. Sa Carmen, na sila sa nata sa Tan Pharma. O diya sa Balulang, napod sa GYF Pharmacy, ang Cherry C. Ito na po, mga kaibigan, ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Ogi, Maging heartthrob. Again, otro. Mahirap talaga maging Ogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Yeah. Lito Inglesero, how are you doing, brother? So far, I'm very fine because I'm early wake up in the morning. But Very nice. You wake up very nice? Very nice wake up in the morning, but there's a problem. Why? The taxi did not be under. Oy! Did not start. My father of my wife will pukaw to tulod. To push the car. Push the car. And how was it? Because the battery is drained. No effect of the pushing. There's IP. There's an effect. Okay. So it started. It started. Using the pushing. Ito na po ang ating Lito's quote of the day. Touch situation. Touch ba? Touch. Say touch. Lama ba? Di maguna. That's tough. Ha? Tough. Tough? Yes. Tough the situations. Ano siya naidaw? Maida diya? Tough situation builds strong people. Ikaw dito, kargado kay kag-S. Tough situations builds. S. Bawas yung S. Touch. Tough situations build strong people. Say builds. Naman na isa build. Build. Oh. Build. Tough situations build strong people. Karon, explain in one absent of paper. Hilama ang kahimtang sa building nga gahi nga tao. Build man! Katutyo may gala. May bito, may bito mga play lang ka sa DepEd. Imagine niyo si Lito ang siya magtudlo sa inyo, ha? Na magtudlog English class sa online. O sa meaning sa top? Hilama. Ito na po ang Bantog sumpay na kayo mong silingan, Bern. Pakitap na, Bern. Dear kaghay Bernie o kaghay Lito. They're hard, Bernie, and the hard Lito. Kumusta mo doa? How are you, both of us? Tana na mo sa maayong panlawas. I hope you a good health. A good body. Good body. Anong body man? Lawas? Lawas man. Tana na mo sa maayong panlawas. I hope a good body. Ug tana ayaw mo kalimot sa pag-ampo sa Ginoo. I hope I did not remember. Forget? I did not forget to pray of God.
Nisugot si Lolit na akong panguyaban. Lolit, to say yes, this courting. Apan wag ko magsaba nga dati day kong minyo. I did not be talking Lulit. I have a married past. Bosa akong giadlaw-adlaw nga gapanguyab kaniya. But the time almost every day with Dire, courting. adlaw-adlaw. Say adlaw. Day by day. Day. Day courting. Bosa nisugot sa nga siyang adlaw-adlawon nga panguyaban. But day courting. Okay, gali ang naitabo. This is the starting of love life. Usa naman sama ka. Oy, na ako'y kwento. Dudo ni ko sa imo nga, dili man ko kailangan matag-adlaw gyud kamo ani diri good. Pwede naman ko TTH, MW. Anong adlaw-adlaw man gyud ko nimo ani tapos kabalo ka na ba ko ikaw galingong balon, taghang gyud ko nimo paniud to. Sama kay. Balo na ka nga. Dili gid ko mahimutang di ta ka makita adlaw-adlaw. San kong Sama, doy, agin ba? Le. Ayaw rago ko, Doilet. ayaw rago ko adlaw-adlaw, bi. Please lang, kay baho na kay kong anso, si kong kaihi, basta mo ani kakiligon ko. Mogali na ako karon na pwede ba ko mangumusta sa akong gihangyo sa imo? Nanasag ka, oy. Samok ba, oy? Saan pa dala ni mo, bi? Imo kabalo ka gapatambukon ko nimo gadayit baya ko kabalo ba ka nga puro na lang gyud bermuda akong ginakaon para lang gyud mo niwang ko ta karon masiga dala og crispy pata tapos nabagyoy kasaba cake mas lami man gud kung kan ka kanang manambok ka sama kay ko mahilig man gud kog chubby ikaw na dili Eric ikaw na Eric ikaw ba na dili nag-duty siya karon Bro, morning na bro. Samo kayo ka ba? Ayaw guganabi. O tanawa o, kanang imong gidala kasaba cake. Tamis kayo, takani, crispy pata. O sa man hala uy, kadagan ba'y fats ani? Ang kuan, kanang crispy pata. Ang kasaba cake. Ang kasaba cake, kadagan ba'y fats? Hala, kadako ba sa tiil sa baboy, ana? Ang crispy pata. Sa kasaba cake galing. Hala, bi, usamang gid ka layer, uy. Ang kasaba cake. Sa crispy pata o sa ka-layer? Katamis ka ayo, uy. Ang crispy pata. Nanbali na. Kasama cake ko day. Matag sayop nimo na penalty. 50 pesos. Salary deduction ang matag sayop, ha? Ay, piling na ko burag baboy nimo sa imong silingan ni ba? Ang crispy pata. Ang kasabak cake. Bro, nasubran man yung bake. Uy, bro, napagod man ang kilid. Ang kasaba cake. Crispy pata. Sige na, kabalo ka. 1 month naman lay ka nang uyab sa ako, no? Di raman kuan ba? Di raman tag ano? Mararag. Palang na, para na ako kay Murarag yung first time ta ka nakita. Kadyon lang, bi. Nabi, nagungong sa ako kagahapon ay. Kinsa? Si Eric? Kauban ako. Si Ay Eric. nagunghong. Si Sten? Nasa yung ambot lang kung tinuod bagyog ka ni. Sige yun niya. Minyo man daw ka dati. Ha! Tinuod na. Hagas! Tuo man ka ng mga muguba ra sa atong relasyon. Tao! Nabakoy sing-sing makita ni mo. Bi, pakita ko, bi. Kanang na yung mga sing-sing. Pare ng huwan ka na. Muna yung minyo. Ako, wala sing-sing. Bi, pakita, bi. Oh! Kahugaw ba nangakamot, oy? Asaiti. Mekaniko ka, no? Puno mo na sa city, lagi mo ka. Tinuod yung ka, ha? Dili. Ngon, dagan, duha na kataon nga sa ako nga, minyo daw ka. Naning kamot na sila usaw nila pagbungkag nga di ko ni masugton kay basig na sila pangandoy nimo. Ay, sa bagay, mga 25 po na sila si paduding na ako, eh. Ali kabalo biya gwapa ka. Pero
Sa tinud anay lang ha, ay, basi mugara unya ka ha. Basi tinud anay lang, sa tahan bitaw nagpaduding na ako, burag, sa imo ragi ko gaan akong loob. We. Burag ambot lang, na sa, basi gilumay ko nimo ha. Agas, kaninga na akong malumay. Basi gilumay, tingala ko kay, sa tinud anay lang, pag maabot bitaw ka. Balo biya ka pagsadsad sila may mo doon. Kaya mo laki, pag maabot bitaw ka, kanang lahir, kanang kuhan, kagilo. Mura gyud nay something. Basi kanimo kasabak ka, basi gibutangan nimo ni kanang lumay ha, ano mapakita ka mong gitakab ba. Tikas dili, wala gid na eh. Tinud anay gyud ka na. Yes. Magduda man gyud ko gud oy kay daghan pa kay mi single diri mga 55,000. Tapos tanan hamis, tanan batan-on, tanan ga TikTok. Ako wa gyud TikTok. O ganahan nila gud kay niwang mo sila gud. Ano di mo gusto? Kanu nga chubby. Eric yun ang pangalan. Anong hilima kag chubby? Gwapo mo gala siya kay nanay kay online ba? Kataban bid. Suman, kita na? Basi pasakitan ko nimo ha. Kasi makalaom ka. Walay mga luha nga motulo sa iyong mata. Okay ram ko tong pasakitan tapos pag primero ray sakit tapos lami na dayon. Katisting na ka to? Ambot na, nakalimot na lagi ko eh. Dugay na di ay? Dugay na kaayo. Halong mo ko kay medyo, di ba kuno to, nabi akong panit. Basta yung malukot ba? Sakit ba ya ko? Kasi mo na nagansa og liog. Sige oy. Kita na? Yes! Uy, ayaw pag maulaw ta uy. Ayaw. Ay, kami na gyud. Yay! Ayaw isingkit. Yay! Kami na gyud. Ayaw ko hubui. I love you, Lulit. Ayaw ko hubui ba? Wala pa gani. Oh, di nagsuggest na. Magpahubo ginay ka. Success! Napasugod ginako si Lolit. Apan! Anda kong problema. Huwag siya kabalo nga minyo ko. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Oga, syempre, happy birthday. Kapaminaw karon. Ang magigagaw nga si Aisa nga daing Habana. O syempre, ang Donya sa kahanginan. Uy! Donna Ocampo. Ma'am Donna! Tinuod na yun ni nga birthday niya ni... Gapo na to si birthday ani ba? Karon na ginang tinuod nga birthday. Ma'am Donna Ocampo, happy birthday. Punta, nalingaw ka sa mga video greetings. Uy, atong balikan sa atong kuan ba atong Sige, samtang kuan dia mga pangalan. Musugot na ba mo nga ipasunod ng mga gagmayng bata sa mall? Ingon ang oo. 25%? Ay. Ang oo ni sugot gamay ra gyapon day. 25% Ang lang. dili ni Ingog 68. Di sa amin mo sugot. Di sa mi mosugot 68%. Di kay kumpiyansa mga ginikanan you know. Ang 6% yung sa depende if siopa ang kiwing sa alphabet sa syomo. Good morning kang BW Erwin Pipino. At syempre, boss. hi sweetie, watching right now. Good morning mga kagahi. Ma'am Joy Martinez, salamat ha. Good morning. Ang among presidente sa among Gahi Fans Club. Mhm. Oo. O si Melody Apolinar. Igon sa kaning agalon. Ha? Attorney Chubasco Kainya, good morning. Attorney Chubasco, I miss you, attorney. O Jonathan Acaba, good morning. Good morning. Si Ma'am Joy is a Dili. Oy, atangin ninyo among merch sa among Gahi ni Bay t-shirts. Atangi. Oh. Oga, moto, atangi. Siyempre, para malingaw mo. Lami po kaya bayan magsusulob ka sa mga t-shirt. Nakanang pang-inspire na mga shirts. Atangin ninyo mga Pero designs. bitaw nga, di ni basta-bastang musurrender. Yan. Bisaya ko bay. Wa mi kabaloon say pulong nga quit. Yan. Bisaya ko ba? Dila pala ang gahi na. Oh. Yung ana. Uy,
Salamat sa mga nagtanaw sa gahi ni Bay sa online nato og sa Bitok-Bitok University. Dagan salamat. Unya, Paki-follow. Dagan po kayo salamat sa mga kanay pag-courtesy visit bitaw nato sa mga mayores. Mga mayor, yes. Salamat kayo ninyo ha sa pagdawat. Sa matag bisita na to sa mga mayor, kagahi art, more na ko nakita nga, ana din na di ay. Dagan kay kung mga kuhaan ka ng learnings. Actually mga kagahi, ako nagituyo kay tungod daghan na gyud naghungong nato sa gahi community nga i-expose nato si Bernie aron ato siya makapugos mo dagan pagka-konsehal. Cagayan de Oro, First District, Cagayan de Oro, Bernie. Pagilom. Ay lagi ba, dili man na ba? Destiny man na siya ba? Skalad. Inyo na. Muuna ko din Paul sunod pero di sa kay sayo pa kayo. Ana, suportaan ba ninyo kung si Bernie Bitok-Bitok mo dagan pa konsehal sa Cagayan de Oro? First District. Ana, yun na diya. Oo, dili og should be kong signa. Di magita ka bulong mag-in-English, base niya Englishon na taliya. Make Lito your spokesperson. Dalo na ko si Lito. Lito, ikaw istorya dia. Pagilo mo dia. Wala kita ikong panahon magkita-kita na po kita og mapo sa samang taklas sa aming istasyon timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan may maitampong kalambuan sa tukatilingman kini ang sulugoon sa kanginan. Art Bonhoc Jr. Ligawas na si Haring Adlaw. Salamat Lord. O gilo ko dia sa akong amahan nga si Eugene Esparza Senior sa akong inahan si Rosana O Esparza. siyempre kang Kapitan Anita Bonhoc kang kagawad Art Bonhoc. O ginumdumi nga ang bala nga gahi sa uban di nagimuling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang gahi Never! Boom! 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 Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like